Okay, hindi nga bahin na makiglaan labot sa pagpahigayon sa Department of Agrarian Reform no pagpapud-apod og mga title no sa tunang impormasyon ni bahin sa diri sa Tipulo no sa plano na sa Presidente. Ato magkauban si Mayor Gadwin Adomo dinhi bahin na. Mayor, may adlaw. Maayong adlaw sa tanan no, maayong adlaw boss sa inyo sa pag-cover nini. So ato gyud ning gihatagan og importansya labi na usab ngay kanunay naman ning ipatawag ang DAR in consultation sa unsa man ang posible unya unsay umaabot sa ato ang campus sa Camp Orayaw. So daghan kay ang namuyo diha sa 45 hectares nga na-occupy sa military reservice no. So naay mga nasa kilid-kilid yun nga mga namuyo. So ang atong gitanaw nato dire nga naa kanunay agresibo sab kang ang atong paglantaw usab nato nga ang katawhan nato dire kana bang magkasinabtanay ug asan dapita nga makaangkon gyud sila og titulo sa yuta nga dugay na lang ipangandoy no. So muna nga naa gyud pa nagpulong-pulong pagpaminaway ug unsa gyud ang maayo nga angay ug angay nga lambuhaton together also with the Department of Agriculture and more with the Department of National Defense no. So mao gina sa ang itanato. So I hope nga kaning pulong-pulong ipahigayon makakabot na og duol-duol na nga solusyon para kay dugay na kay ning ipangandoy usab sa katawhan sa Barangay Tipolo ning lungsod sa Plaridel. You mentioned ganihan no nga dili lang igo pulong-pulong no, kinahanglan nga dunay katapusan na ba no. Then kay sumapan nimo daghan ang gigayon nga napahigayon kaning pulong-pulong. Mo nang ingo nga kaning pulong-pulong ato ning gamaan pulong tuldok no. So tuldokan usab din nato kay labi na ning uban mga tigulang na mga matay na lang sila wala gihapoy kakuan. So I think the president, our president Bongbong Marcos mao po ni ang gusto nga mahatagan na og kasulbaran ang mga tao nga walay klaro sa ilahang gipamoyo. Kani nga chance usab kay tungod sa kadako usab sa military reservice di man tingali po ni makatandog usab sa ilang mga plano kay kaning uban ani nara magyud sa kilid-kilid na muyo na even magani ang uban nga part niya na sa highway. So murag dako na kong oportunidad nga mahatagan usab nato sila sa gipangandoy nila nga titulo sa ilang yuta. Pila kabuk gidaghanon siguro ni ani Mayor na pila kabuk na ni Muyo ani gidaghanon nila. Dili na ko makuan pero so far tingali more than hundreds ang namuyo o daghan na siya nga kuan magaling mo nang ang uban ani mo nang gitanaw nato nga dili po ningon nga mo-occupy kag dako kayo ang uban kag matuyo ra kayo. So equitable nga paghatag sa unsay dapat unsay ideal nga paghatag ang uban ani daghan pa manggupod ang nagkinahanglan og kay og yuta nga wala pa yuta no. So yan na lang ang kuan. So ato lang paminawon ni sa DAR karon og unsa may ideal nga pila ka square meter o nga mahatag sa tagsa-tagsa ka na muyo. You mentioned usab nimo ganihan na nindot sa himuon ni airport no, na doon ay planong airport na during the time nga labi na katong sa time pa to ni Colonel Monje nga wala na consider naman nato nga insurgency free ang the province of Misamis Occidental. Mabitan na nga kung makita ninyo diha matanaw ninyo unya makuhaan ninyo kuan nga naay i-allocate nato sa mga subanin. Okay, hingyo man ang mga subanin nga mayor, pwede ba mohangyo ta sa military matagaan taglo na diha aron ma-develop. So ato nga time together with the military CAPCO diri nga nag-occupy atong gitabangan sa LGU nga madaro ma-develop ang yuta gisuportahan nato sa mga planting materials, fertilization. So karon makita nato diha nga nagkugi and then nahimo usab siyang model and that would be a multiplier usab sa mga tawo nga namuyo dire nga dili na to pasagdan nga idol no. So karon na develop na pero nay portion pa nga posible na apel sa modernization usab sa military kay di man siya makababag sa unsay development dito sa tunga-tunga nga portion sa reserve kampo. Sa imo na lantaw layo ba o dool ba ang posibilidad nga mahimo din siyang airport o magamit siya for modernization? Kani ideal ta kayo kay naman ta sa coastal area. So ug do na magani mga kuan pa modernization sa kampo sa tingali ning Camp Orayaw nga part sa modernization usab sa military. But as I've said, na mga area nga nara sa daplin kayo nga dili na matandog ang ato ang mga katawan na mo na ilang gipaabot nga makaangkon ta sila makakuha sila og titulo sa yuta nga mahatag nila. Totoo ba din nagiplanuhan nga imong airport or
or Kuan pa ni tingali karon lang madali ni hing gawas kay wa pa man gyud master plan. Oh, karon tungod kay insurgency free asa pa man day gukdo nila. So ang ila is more refocusing sa unsa man ang need karon sa Armed Forces of the Philippines. Nya labi na karon kana famous mga ng Philippine Sea nato karon nga nagkagubot tungod sa nagkalain-lain pag-angkon usab sa mga nasod. So mo tingali na karon usa ang Kampo Rayaw kay namata sa coastal. So this is an ideal area usab sa kampo para sa modernization sa Armed Forces of the Philippines. so di ba ka posible maapektahan bod or kaning tagaan makaning title ni sila no in the future nga mga plano? So I think sa ako nang giingon dako kay ni nga military service nya wala na mamuyo sila sa tunga nara na sa kanaplinan mo nang kita na nga kun dunay di ba nya mura bago na bungtod na ni nya nara sa ubos lolan ang mga namuyo na so ang kuan pa dito so wala sa mo development sa tunga-tunga mo nang nahulog lagi pod nga idol ang area mo nang nga dinhi napita sa portion sa ubos-ubos gi-develop na sa subanen sa uban nga mga katawhan nga namuyo sa ubos aron dili pod masayang ang ilaha usab nga chance but ang ilaha lang nga kuan pangandoy nga matagaan sila og kahigayunan nga makaangkon og titulo sa yuta nga ilahagian. So I hope nga mahatag ni sa ato ang halangdong gobernador atong ang gobyerno karon with the aggressive nga pagdala sa ato ang presidente Ferdinand Bongbong Marcos og sinuportahan usab ilabi na sa ato ang programa usab sa atong halangdong gobernador Governor Henry Waminal og sinuportahan sa atong congressional usab District 1 and District 2 Congressman Ando Waminal and Congressman Jason Almonte nga kuda dunay panaghio sa adunay gyud kalambuan. So this is a composite sustainable development kay kita nao sa agrarian reform, sa national defense ug sa local government ilabi na sa probinsya sa Misamis Occidental. Pero sa imong pagigsulti sa taga DAR sa man na sila yung title na gi-work out ni karon. Pero ang final lang tingali pilay area nga mahatag ani mga pamilya nga namuyo. No, so nga na kaya ang uban namang upoy dagko ra kaayo. Mura bag hinganghod ka kay dagko, yang uban gagmay ra kaayo. So unsa man ang equal gyud nga paghatag gyud sa area. So kana. Pero daga po sila hagit pod nga i-develop nila ang yuta. Unsa po na siya sa nga kung mahatagan magani sila. Unsa po ang development nga mahitabo diya sa mga area. Nga ila mahatag ila binaog nana ang titulo sa yuta. Nga kuan magaling. So I think kana lang tingali ug manghinaot ko nga magmabungahon. So sa gingon pa nato magbungahon aron magmalipayon ang ato ang namuyo diri sa Kampo Rayaw ug nanagyoy magmalambo ang ilahang paginabuhian ug magpuyo nga malinawon gyud. Ano na gingon nato nga sa gingon nag-umaban ni sila nga namuyo diha. Kaning na ba sa mga kilid-kilid. Wala man gud ma-develop ang tunga sa gingon nako wala na ma-develop dara sa mga namuhi baboy namuhi nanguanog mga livestock baka kabaw and then ay agri development nga gisuportahan usab sa lokal nga pagagamahanan nato. So actually nagproduce karon na silang harvest no sa mga organic na mga produkto sa kuan. So dako yung tsansa. Ang pinaka the best ug mahatagan sila og kahigayunan title man gyud na. Mo na maghatag og kahigayunan nila. Basta magiging nato kung na mga titulo ay lang pwede prenda. Ay labot ka base di imbis kitagaan ka kahigayunan sa gobyerno unya pagkatapos makuan lang. So kung unsa man ang mahimo natong tabang sa lokal nga pagagaman ato nang paghimon sama sa gihimo nato karon nga gitabangan nato ang military nga maproduktibo ang ilaha sa mga kampo sa mga portion lang pero dili tanan na develop tungod sa kadako. Dabay mo na like kani tipulo man sa uban nga mga barangay. Ang Burgos di ay dito sa Oroquieta City. Napo na gikuan nato even magani sila gatanaw pod nga nakita nila sa panahon ni Colonel Munji na na-develop na to ang agri diri sa sustainable diri Tipolo. So ila po kita daw kay dako man pugay itong area. Dito so pwede may ma-replicate ba masayang dili masayang po either ang military mo develop or ang katawhan nga nasa palibot mo develop. Pero nakalindot diri mayor sa Plaridel kinahangyo din yung suporta do sa LGU sa in terms sa livelihood no labi na sa mga farmers. Okay, suportahan gyud nato paginahanglan nila sa traktor atong gipagamit ato po gipa-assist ang atong municipal agriculture office para masuportahan in terms of mga planting materials o katong fertilization. So sa tanan even
gikan man gani sa marketing itabangan nato sila aron ma-dispose dili masayang unya ang ilang kwan. So ang technology transfer atong gihatag sa ilaha. So dili lang projects, infrastructure ang ginasuportan sa mga tao, naa gid ang livelihood. Ang labi ang panginabuhian gyud sa katawhan para magpuyo silang malinawon, malambuon og malipayon. Mayor, kinatapusan namin sa tanan, no? So salamat sa kahigayonan og salamat sa pag-cover usab ninyo niini ay ato lang iampo kanunay nga magmalambuon ang tanang inisyatibo nga gihimo sa naglain-lain usab nga ahensya sa ato ang gobyerno. Daghang salamat og maayong adlaw kanatong tanan. Ito na kauban, Mayor Gadwin Andomo ning Bahina. So gikan diri sa Barangay Tipolo. Thank you, Mayor.